kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Sa gihapon mga suking tigpaminaw, atong hinumduman ng mga pulong sa usa sa atong mga bayani sa atong tinuhuan, Mother Teresa of Calcutta. Sa mga pulong siya nagkanayon. Ang mga buhat sa gugma, mao ang mga buhat sa kalinaw. Sa ngalan sumahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong hapon mga suking tigpaminaw. Yan asab kining tulumanon, kang kiuluhan the woman I love, kunang babae nga akong gigugma. Pus kihapon na ining bus niyong sulugoon sa buong tulumanon, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Okay. Kagahapon, medyo taas-taas kito atong tulumanon, no? Kay na 1.5 hour to, no? Huwag atong gipahaom, no? Sa atong gihimo nga pagpili o eleksyon. Kay natunong magyuto sa kapiestahan ni Saint Mateas. Hinumduman nato nga si Saint Mateas mao ang gihulip sa katungdanan nga nabaganti ni Judas. Mao na nga ni haom kayo ang atong tema kagahapon. May labot na piniliay. O karon ang hinaot na lang ta nga ang atong pinili ay unta, no? Wala gyud untay daya, no? Wala gyud untay limbong. Mingon na lang ko nga nag-hope ta. Kung sa man untay mga apa ni atong pinili ay
hinaot nga sa sunod ato nang makurhian o kadtong mga nakadaog sa mga posisyon, hinaot nga mo dumala gayod sa husto nga pagdumala. Sige kaingon nato kagahapon nga kadtong nag-ingon ang atong Ginoo ba nga kinsa tong buot mahimong labaw dihay kaninyo, mo amahan dihay kaninyo, kinahanglang mo alagad sa tanan o magpagkasulugoon gayon, dili magpataas. So be follower. Kinahanglan masinulundon ta sa ato mga tahas ug sa ato mga tahas para mamahimo unya atang angayan mo atubang kaniya sa atong langit nung amahan ang Dios. Sumuna atong gilauman nga kinsa tong nanagpagkadaog, hinaot nga tumanon nila ang ilang mga tahas ug kadto pong nga pilde, hinaot nga mo support po sa mga nagkadaog, mo tabang atong hunaon nga ang mga nagkadaog gitugtan sila sa Ginoo nga sila say mo dumala sa mga posisyon nga ilang nahuptan. Hinaot nga duna tay kanabang unity, panaghiusa nga undangan na nato ng panagbahin-bahin. Ipakita nato nga kita united o naghiusa aron nga ngatong mahal nga inahan, ang atong nanay nga si Santa Maria malipay. Nakita niya nga kitang iyang mga anak na naghiusa, wala magsinumbagay, wala mag-away, mao man yun ay kalipay sa kainahan nga kita man naghiusa, walay samok pa. Kung sa may mga apan, magpinasayluay o kinahanglan nga kung dunay magpataas, ang uban magpaubos, dili nga ang tanan magpataas. Mao man yun kay sige kaingon ta na nga kung dunay kalayo, sugnuran po natog kalayo sa may mahitabo o silaob, sunog. Pero kung dunay kalayo gani, dayon dunay mo pabugnaw, dunay mo itsa og tubig, so ang posibilidad mapoy-poy dili gyud masunog. Kung dunay magpataas, dunay magpaubos. Kay kung tanan puros magpataas, na wala gyud mga suking di paminaw. Pero kung mahimo, magpaubos unta ang tanan. Magpagkasulugoon gayud. Nakaroon mga suking din paminaw, dirita sa atong tema, may labot na sa Sacrament of the Holy Eucharist. Kung sa manang Sacrament of the Holy Eucharist, mga suking din paminaw. Well, ato sang i-remind ang matag usa kanato nga kini bang atong gitumbok tong tulumanon nga babae nga atong gihigugma, mao kini siya ang gitahasan si Ginoo nga maoy mo paila o mutudlo kanato mahitungod ni ining atong kini bang Sacrament of the Holy Eucharist ug unsa kini siya. Ug mayo nga mahinumduman nato nga kining maong simbahan kon babae sukad pundar o ma-organize o maitukod o masugdi sa atong Ginoo, anaa gayud kini siya kanunay. But pasabot makita nato kanunay dinhi sa atong kalibutan o sukad niya masugdi ni atong first century o unang siglo. Kung baga atong basahon kining para po dinhi sa atong gihimong Agea, ning atong tulumanon karon nga matud pa an unbroken history, walay pagkabugto diha kung maghiskuta sa maong kasaysayan kung history. Jesus said His church would be the light of the world. Nga ang Ginoo nag-ingon gayud kanato nga ang maong babae o ang maong simbahan mao ang kahayag sa kalibutan. He denoted that a city set on a hill cannot be hid. Gipanag-inggod ang maong babae ang maong simbahan nga usa ka syudad. Usa ka syudad nga na pundar o
na itukod ya sa bungtod o kana dili gayud matapig sa tupag kanunay gayud nga makita. Yan na mabasa sa San Mateo Kapitulo 5, tutling 14. O kana nagpasabot nga ang simbahan usa gayud ka visible organization. Makita gayud nga organisasyon. Then, matod pa, it must have characteristics that clearly identify it. Na siya mga timaan nga nagpailang kinsa gyud siya. And that distinguish it from other churches. Kung masayod ta sa iyang mga ilhanan, no, sa maong babae o maong simbahan, makaila din ta nga kana siya mao na siya. O maila na to kinsa putong mga o unsa putong mga simbahan o mga churches nga dili parehas niya. Okay. Mantigo ba ta mo recognize mo ila kana mo yun na siya katulahi po to siya. Kay daghan man uban na itong mga igsuon karon nga nagtuo nga ang mga tinuhuan karon parehas ra. No, hindi ta makaingon ana. Nay mga identifying marks, nay mga ilhanan nga nagpailang lahi ng tinuhuan na kana pong usa lahi sama sa kanang mga pagtulunan. Doon ay mga nagtudlo nga ngatong Ginoong Jesucristo, Dios, doon na po yung nagtudlo nga dili nagkariya, no? Mga suking tigpaminaw. Niya, matod pa, ang atong Ginoong Jesucristo, nisaad mangyod, no? Nisaad manggayod siya nga, I will build my church. Akong tukuro na nga kong simbahan o kingherian, no? O salaing pagkapulong iglesia. O matod pa, and the gates of hell will not prevail against it. Nga hanggangaan sa impyerno, no? Dili gayod makapuntog niini, no? Sa iglesia nga iyang gitukod mao na nga kanunay gayod ni siya nga makita, no? And then it means nga it can never be destroyed, no? Dili maguba o di mawagtang ang iyang iglesia nga iyang gitukod. Niligod na gipasamas kiingon sa uban nga nawala kuno, no? Klaro kayang kiingon, I will build my church and the gates of hell will not prevail against it. So ito pa, ligon. Ug tungod kay ligon, kanunay siyang makita dinhi sa kalibutan. Kaya gipanag-ing lagi sa kasyudad nga tukod ibabaw diya sa pungtod nga dili gayud matapig. So bisan pa sa mga nagkadiiya nga mga kakulian ang maong simbahan mo survive gayod, magapadayon gayod hangtod, no, nga pupalik ang atong Ginoong Jesucristo. Mao na mga suking ti paminaw. Mao ni atong gipasiuna kaninyo karon mga suking ti paminaw. Kay kini nga mao nga simbahan nga ipanag-ing lagi sa usa ka babae o usa ka inahan o mother church tungod kay magyud na ang usa ka mother mo matuto magyud na ngadto sa iyang mga sakop o iyang mga anak. Huwag mo po na gibuhat sa atong simbahan nga giisip nato nga atong inahan usab the mother church nga gimatuto kita pinaagi sa mga pagtulunan sa Dios. Di ba? Gi-nourish ta, no? Gi-agatahan ta sa mga espirituhanong kanabang kinabuhi o kipakaon ta. Dabi na gyud sa mga pagkaong espiritual gayod mga suking ti paminaw. O isa ni ini nga gitudlo sa atong simbahan o sa maong babae nga makaon nato ang ato gyud mismong Ginoong Jesucristo, ang iyang lawas o kanabang ang iyang pagaling dugo iyang ipainom. Sabayhon sa panog bino nagaling pagkonsagrar sa pari, no? Nga makita nato nga pan og pino apan tungod sa gahom sa Dios mahimo ka ng lawas ug dugo o kanang bino mahimong dugo sa atong Ginoong Jesucristo, ang pan mahimong lawas, so kanabang ang substance mausob. Pero ang dagway tanaw nato makita maura pero ang substance mausob tungod sa gahom sa Ginoo. Muna gitawag nato og transubstantiation, no? Dili transformation. Okay, ang uban gud
Kung maingon ta nga nahimo ng lawas ni Kristo, nahimong dugo, nya pagtanaw nila maura man lagi gihapon, brad. Paano man lagi gihapon og bino? Wa man magtudlo ang simbahan nga ma-transform. Wala magtudlo nga transformation na matud pa sa simbahan. Dili na transformation, but transubstantiation. Ang substance ra mao'y nausab, but ang itsura maura. Mahimo ba na? Uy, mahimo. Mahimo kayo kay diya sa Diyos wala imposible diha kaniya, no? Lucas 1:37. Mahimo niya nga sa atong pagtan-aw maura pero ang substance nalahi na. Unya iya gayud kanang ipakaon. Nya doon na pa si pasalig nga magkabaton tag kinabuhi nga dayon kung kita mukaon. Nya ato maning makaon lagi diya sa Sacrament of the Holy Eucharist, diya sa atong Santos nga Misa. Pagsuking di paminaw. Kagahapon ato bang nahisgutan ba kadtong usak ka paambit sa usak ka pare nga naghisgot may labot na sa usak ka pare nga kinibang ingnon talang dili maayo o naghatag og dili maayo nga example. Ingnon talang maayo mo tudlo ang maong pare sige og misa apan dunay salawayon nga nahimo og dunay usa ka parokyano nga nakasaway og iyang gilantaw ang mong pare sa unsay nabuhat sa mong pare. Matud pa niya nga nganong mo simba mangko nga kanang paria nato dinha sa atong parokya dili man na angayan, no? Nakita man nako nga nagbuhat og salawayon nga dili unta angayan niya. So mao na hinungdan nga matud pa niya dili na ko mosimba. Dili na ko mosimba, dili na ko motambong sa Santos nga Misa. Kay lagi kanang pare dinha sa lawayon para kanako. Well, atong gingon kagahapon nga kadtong paria lagi nakahimo og spiritual murder tungod kay kadtong parokyanuha. Makita nato nga dili pa siya hamtong siyang pagtuo tungod kay dili man ayang manggilantaw bali ang unsay binuhatan sa pare. Wala man niya tanawa unsay anaa sa pare nga kinahanglan siya usab mo pailalom, no? Labi niya sa pag-administrar sa mga sakramento, diin siya nahimong usa ka valid o authorized tungod kay siya usa ka ministro o usa ka pare sa Dios. Ang iyang gilantaw katong usa ka parokyano, iyang gilantaw kung siya nabuhat sa mong pare. Iyang gilantaw. So wala siya maglantaw sa unsay mga valido nga kanabang himuon sa mong pare sama sa kanabang pagmisa, pagpanudlo. Wala na niya gilantaw, kaya ang gilantaw ag katuramang nabuhat sa maong pare. So, mao nga miingnon tala nga ang maong pare nakahimog spiritual murder ngadto sa maong parokyano kay sayod siya nga sa iyang mga parokyano dili tanan puros mga hamtong. Posible nga doon nagyoy mapandol tungod sa example nga iyang ipakita. Hibalo siya niya na kay doon naman yung mga sakop ba nga kining dali ra kayo mahinawaing, dali ra kayo mabikil. Huna nga wala na lang taon mo simba tong parokyano tungod lang kay maulagi nakita niya nga iyang pare sa lawayon. Pero sa laing bahin pod ang maong parokyano sama ra pong naghikog siya spiritually. Nang itawag na to sa English dog, sama rang nakahimo siya kanang spiritual suicide, no? Sama lang naghikog siya nga kanang gitawag na tog hikog nga espirituhanon. Ngano? Kay kung dili na siya motambong sa misa, dili naman niya makalawat ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Dili niya makaon ang atong Ginoong Jesucristo. Kay diya man lamang sa Sacrament of the Holy Eucharist kanang gitawag nato the breaking of the bread, pagtipik-tipik sa tinapay nga karon sa atong panahon gitawag natog Santos nga Misa, magkalawat kung makaon nato o mainom ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo, mga suking di paminaw. So muna magbantay ta. Kinahanglan di ta mo alaw nga ang binuhatan sa sukapari may makapandol nato nga may mahikawan na hinuon ta yan ang Sacrament of the Holy Eucharist. No, pangasuking di paminaw. O ang mong pari po kinahanglan
mohatag yung bili. Yang mga sakop, duha ka klase. Dili tanan mga hamtong. Way bali atong mga hamtong nga bisag ang pare diha nagpabadlong ay dili man na imahin. Di man na mahimong babag alang sa mga hamtong kanang binuhatan sa pare nga dili mayo. Dili man na mahimong babag. Pero kadtong mga dili hamtong mahimo man yun ang babag sa ilang espirituhanong development tungod kay ilang man yung kanunay lantahon ang binuhatan sa pare. No. Kung ato bang lantahon pag-ayo dinhi sa Biblia, unsa gitudlo sa Ginoo, iyang gipakita. Sama atong sa San Lucas Kapitulo 22. Ato bang mahitungod ni Pedro nga bisan na sayod ang Ginoo nga si Pedro muagi og kahuyang apan wala manggali niya bagkuya ang tahas nga gisangon niya ngadto kang Pedro ang pagkatinugyanan si Yahweh king harian sa langit kon pagkasulugoon ni Pedro wa gyud na bagkuya si Ginoo bisan nakita ni Kristo nga si Pedro moagi gyud og kana bang kabugnaw o mas kasipyan. Ato na kong basahon din sa San Lucas Kapitulo 22 at tutling 31. Idayon nato ngadto sa 32 pagasuking di kami. Okay, matod pas sa atong Ginoo Jesucristo ngadto kang Pedro. Simon, Simon pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan. Ingon sa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nag-ampo ako alang kanimo Simon. Aron gayo dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug kun mahibalik na ikaw kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong mga igsuon. Pagasuking din paminaw, hibalo ang atong Ginoo. Nga ana agi kana bang mga pagsulay. Giingnan si Simon nga pagbantay gayud Simon kay si Satanas gitugutan. Lahi biyan ang mayngon tag gitugutan o kanang gisugo basin mo yung mayngon mo nga si Satanas gisugo sa Ginoo nga mo yun na iyang bato. No, gitugtan si Satanas sa pagsulay kanatong tanan. Ngunit kaingon ni Kristo nga tukang Pedro pagbantay kay si Satanas gitugutan sa pagsulay. Ano man tuod nga gitugtan man ang si Satanas sa pagsulay sa natong tanan, no? Mga suking ting paminaw. Simple ra kayo haron matino makita sa atong Ginoo kinsa gyutong iya kinsa tong magmatino manon, kinsa tong mosunod niya. Doon na examinations nga gihimo ang Ginoo nato. Dili kay kana bang gidestino na gyud ta nga kita mahimong daotan, sila mahimong maayo. No, papilion ta sa Ginoo. Kinaman tayo free will, no? Kining free will, kining pagkagawas no nato, gasa ning gihatag sa Ginoo kanato. Mo bitaw nga naghangyo ta kanunay nga dili unta nato abusuhan ang maong gasa ang gihatag sa Ginoo kanato. Kamo kanang free will, no? Kanang pagkagawas nun. Kaya usahay ra ba kana ra bang atong pagkagawas nun kung atong abusuhan. Mahulog na hinon nga mawala na nun atong pagkagawas nun. No? Unsa may pananglit ni anang kung ang pagkagawas nun nato o ang kana bang free will nga gihatag sa Ginoo kanato nga magkapili taon sa itong buhaton, mahimo batag daotan, mahimo batag matarong, no? Kung ato ng abusuhan, dili ta mo hatag og limite na mahulog na hinon nga mawala na hinon ng maong atong kagawas nun nga naman sa may pananglit sama nang kana bang maadikta sa droga o maadikta og inom. Mawala na menon itong pagkagawas nun na nga no. Kung maadik na kas droga, ang droga na may mo kontrol nimo. Diba? Magsige naman kagsunod-sunod sa droga na nawala naman ang imong kontrol yun nga kanabang insakto. Labi na og madakpan ka na, mapriso ka na, nasamot, nawala ng imong pagkagawas nun yun noon. Suking di paminaw. So we must not abuse freedom. Paghatag si Ginoo. We must put a limit. Kinanglan atog yung nahunaron nga kini mahimo man ni nako pero unsa may isang putanan basig makadaot ni nako kung ako nahimon. Inana no dili kay basta tungod kay gitagaan ta si Ginoo freedom hala patuyang no way mga suking di paminaw.
Kaya kung na magsige lang ag-inom diya, mahubog na ka, na nawala ng imong kontrol. Dili na ikaw mo'y nagkontrol si mong kugalingon. Ang bino na nga naa, ya si mong lawas mo'y nagkontrol kanimo. So nawala na ang kanang imong pagka-tinuod nga gawas nun. Kailain naman ang nagkontrol nimo. Usa naman ka butang, usa naman ka bino, o usa naman ka droga. Mga suking tigpaminaw. Well, unsa may dako king pagtulon na ani ba? Sa atong mga naisgutan na nga mga pagtulunan. So may dako kay pagtulunan nga makuha nato niining kini bang San Lucas kapitulo 22 tudling 31 ngantos 32. Mga suking tigpaminaw ang dako kay pagtulunan makuha nato niini nga si Simon na kita na bagyod sa atong Ginoo ba nga muagi gayud og tintal. Ingnon dalang muagi gayud og kahuyang. Pero wala gayud magmay ng Ginoo ana nga diha lang taman. Kaya nga no, ningon ang Ginoo din apan nagampo ako alang kanimo, Simon. Aron dili gayud mabuntog ang imong pagtuo. O kung mahibalik na ikaw kanako, kinahanglan ligunon mo ang imong mga igsuon. Kini mga pulong din hibangan giingon niya, ug kun mahibalik na ikaw kanako. Nagpasabot nga si Pedro day muagi day kasaag. Muagi di eg simang. Parehas na po na ito ba, no? Usahayan, muagi magitag simang. Muagi magitag kasaag. Hibalo ang Ginoo nga muagi si Pedro og kasaag, muagi siya og kasimang, pero unsay gihimo si Ginoo? Naggiampo siya. Aron dili gyud makumpleto gayud, matibuok gayud nga masimang na gyud siya hangtod-sangtod. Giampo siya sa Ginoo og giingnan siya, kung mahibalik na gani ka kanako, sa to pa, kung matulid na ka, o mabag-o na ka, o kung mahuna-hunaan na nimo nga, kinahanglan yun ay nga magmatinumanon ka kanako, liguna baya ang imong mga igsuon. Meaning, wag yun bakwian ni Kristo ang tahas nga gisangon niya nga tukang Pedro. Bisan nakita niya nga si Pedro muagi gayud og kahuyang, muagi gayud og kasipyan. Padayon gid siya nga gitahasan sa Ginoo nga kung malig-on na ka, lig-on na ang imong mga igsuon. That's why kanang office o kanang opisina so pagka tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, naagyo na din his kalibutan. Ang unang naglingkod anang opisina katong danana si Pedro. That's why we must search. Kinahanglan natong tun-an kung kinsay naglingkod anang opisina haron kanang katong danana. Hilig magyutag kana bang doon na gyud ibutang nato sa mong katungdanan. Gani kagahapon nagpili ta, di ba? Karon nagkuha na ta og kinsay nang daog. Aron kinsay ibutang nato sa mong mga katungdanan. Mao na kanang pagka tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit, katungdanan kana mga suking tigpaminaw. And we must find, kinahanglan pangitaw na to karon sa atong panahon kinsa ang naghuwid sa mong katungdanan. The Catholic Church ang simbahan nagtudlo nga si Pedro may unang nagkupot niya na kay siya man mo'y gitugyanan niya na. Apan kinsa man ang nakasunod sa iyang katungdanan. And absolutely, maingon ko, dili gina matubag sa Biblia letra por letra kung kinsay nakapuloy ni Pedro, letra por letra. But history, ang kasaysayan mo tubag, kinsa. Basa ka, list of popes, o kanang isahan sa itong mga sundubapa, gikan ni Pedro, makita na ito diya, kinsay nakasunod sa katungdanan ni Pedro. And I'm sure, kay balo ko nga daghan kaninyo ang mo-object. Mangutahan na yun, dili na tinuod veritas. Ay, pataka lang ka diya. Well, okay, katungod na ninyo, pero padayon mo paminaw ni atong tulumanon kay atong hinay-hinayo na panubag ka ng inyong mga objections na inyong mga pangutana may labot na sa papacy o kinang katungdanan sa pagkasandupapa. Nga na bisan sa atong panahon karon. O ang naglingkod ni anak karon sa atong panahon mao si Pope Benedict XVI, no? Kina sa Vatican. Si Pope Benedict XVI, mga suking itigpaminaw. So, atangin ninyo unya kung ang atong topiko mahitungod sa Santo Papa. Well, ako sa ning gisgutan ni mga pulungan, no? Although, kaya ba nga itong tema mahitungod sa Sacrament of the Holy Eucharist, kay ang simbahan manggod mo, manggoy gipihalan ni ini, si Ginoo nga may muapod-apod siyang lawas. Mayon gay muapod-apod siyang lawas, di nato pag-asabton nga daghan yung lawas usara.
Sara, pero inig hatag diha. Sa matag usa kanato. Maurag itong usa ka lawas nga gihatag ni Kristo para kanato, no? Dili kay isipo nato pila man ka lawas ni Kristo. No way, mga suking di paminaw. Gani makasabot o masayod pagyud ta sa daghan ini mga suking di paminaw kung tigbasata ni anang mga librong Katoliko nga kadtong mga libro nga opisyal gayud nga libro sa simbahan Katoliko, mga suking di paminaw. Sama ni anang The Catechism of the Catholic Church. I highly recommend it. No? Kanang libro nga The Catechism of the Catholic Church, ako ginang i-recommend ninyo pag-ayo mga suking din paminaw. Kaya na diha no, na summarize pag-ayo ang mga pagtulunan nato sa Katoliko. Yun yung mga quotations sa Bible, ang uban quotations po sa atong mga church fathers, and so on, no? Nga kanang mahimog yun nga makatuon kita pag-ayo may labot na itong pagtuo mga suking di paminaw. Mutabang o giya ang maong libro, no? Mangutana bitaw ng uban, anong doon na pa may libro? Anong dili man Biblia lang? Well, ang uban gani naman po yung mga libro. Pero kung atong unahon-naon, ang Katoliko lang unta mo dapat magbaton og mga libro tungod kay dili man siya Bible alone. Dili man siya sola scriptura. Dili man niya doktrina ng Bible alone kung sola scriptura or only the scripture. Kanang nagtudlo nga only the Bible or sola scriptura, no, only the scripture, kana sila untang nanudlo ana mo unta na dili magbaton og mga libro. Kana mga interpretation, mga pagkahulugan, di sila ngayon kay kung when we say Bible alone or sola scriptura, ang naisulat na sa Bible, so katulad itong tuwa sa Bible, di na ta maghimo og magazines, di na ta maghimo og libro pa, kay Bible ramang kaha. Pero sad to say nga daghan nila nga nanudlo ana nga ila ra pong gi-violate nga naman mga suking di paminaw kay daghan ba po sila mga libro, just like our mga igsuon nga hinigugma Saksi Jehovah, daghan sila mga libro. And then ang atong mga igsuon Iglesia ni Cristo na sila kanang gitawag na itong pasugo magazines. Anong naa pa man na, no? Kung ang Biblia igo na or kanara may atong basihanan. So kung atong naon, kung naapay magazines sila, napa sila mga libro, that means na ay wala dito sa Bible, nga naa silang magazines. Kaya what's the use pa man sa ilang magazines kung naanatanan sa Bible? Pag-suking din paminaw. Okay. So, karon ato namang na establish nga ang simbahan mo gyud kitahasa na ini mga suking din paminaw. Nakaroon dirita sa mga tudling sa Biblia. Asa ang mga tudling sa Biblia nga gihigusgan pag-ayo ni Kristo ni nga kinahanglan kita mo kalawat umukaon siyang lawas ug moinom siyang dugo. Gani do nato pangutana. Pero veritas diya sa atong misa ang pari ra may moinom bino. Ang kita di naman tapaim nun. Kulang man siguro na atong nakalawat. Well, ato nang tunaan karon mga suking di paminaw. Pero ato sang basahon ning San Juan Kapitulo 6. San Juan Kapitulo 6 kay naa dinhi ang hugot kaayo nga pagpanudlo sa atong Ginoo may tungod anang Sacrament of the Holy Eucharist. Pangasuking di paminaw. Kay San Juan Kapitulo 6 tudling taas ba ning kayo? Natulan na yung pili-pili o ni? Pero mas may hinahinayon na itong pasa para makuhaan kita pag-ayo ba? Kinibang madetalye na to o mapuno kita pag-ayos mga pagtulunan may labot na niini mga suking tigpaminaw aron pod lisod na to ikalimtan. Kanang butang nga ma-focus na to pag-ayo, ma-sentro na to pag-ayo, malisod mo na malimtan, di ba? Huwag mo na ako pong tumungano nga ako ni bisahon pag-ayo kaninyo pag-asuking tigpaminaw og palihog, just jot down o ganang i-take note ninyo parang lisod malimtan gayod kay naaman. Kung malimot sa tunguna naaman sa notebook, di ba? O sayon kayo pag kinamdo kung napoy isulat, di ba? Okay. Well, basahon na to ang Juan Kapitulo 6 ug sugdo na to dinhi sa tudling 32. Dahil nga ito na yun sa unahan, mga suking tipaminaw. Gingon din, no? Si Jesus miingon, sultihan ko kamo. Ang gihatag
ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Gito naman po ito kanang kaon-kaon sila ni adto panahon ni Moises katong mana. Muna ingon ang Ginoo nga, sultihan ko kamo ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Unsa ka ning matuod nga kalanon? Well, ato ning mahibawan karon. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit. Ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag kinabuhi sa kalibutan. So kinsa man tong nanao gikan sa langit ang atong Ginoong Hesukristo. Dayon ingon, Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako. Og ang muari kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Og dili sa kaugalingon kong kabubuton. Ni mga pulunga, mga suking di ba matandog yung kuha ni ba, no? Kini bang ingon, no? Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. So si Kristo gyud ay siya gyud may kanabang number 1 kayo follower anang atong Lord's Prayer ba? Hinoon siyang po'y katudlo anak ka ng mayon ta. Amahar namo anak ka sa langit, pagtaygo ni mong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Si Kristo yun anak mo'y master anang kinabang pag-ingon ba nga. Amahan ang imong pagbuot mo'y matuman. No? Siya yung master anang mga suking tipaminaw. Nya kita ra ba, sige ra batang litok ana, no? Amahan namo anak ka sa langit, pagtaygo ni mong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Pag-abot sa unahan, mayngon day, ay, dili day Ginoo, ako day. Nganong ako man. Okay, ang kabubuton sa amahan mo man itong ayaw biya ninyo ibaligya inyong buto. Ayaw biya mo palit og buto. Mo man ay kabubuton sa amahan kay sagrado man ang atong eleksyon. Pero lahi man pag ingon natog ang imong pagbuot mo'y matuman. Dili day Ginoo, ako di ay. Okay, ako mang ibaligya akong buto. O ako mang palito ng ilang mga buto. Mga suking di paminaw. So, ang master, ining kanang pag-ingon nato nga ang imong pagbuot, amahan may matuman ang atong Ginoong Hesukristo. Mga suking di paminaw. When we're Christians, no, kita mga Kristiyanos. And remember, no, kinanglan mahinumdum kita kanunay nga mayon kita Kristiyanos ta, but pasabot sumusunod ta ni Kristo. So, unsa si Kristo, ato po sang sundon. Kung siya master niya ng mga pulong nga ang imong pagbuot may matuman amahan, kita po rin ta, master po rin ta niya ng mga suking di paminaw. Pero sad to say nga, di man, balihon man nato. Pag ingon nato, amahan, ang imong kabubuton may matuman. Pero, dili dahi, ako di ay. Kini, atong ipadayon mga suking tigpaminaw, sa 39. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako. Nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Ug banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan. Nga ang tanan makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga Hudiyo nagbagolbol bato kaniya kay mingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Wa sila kasabot. Siya bot pasabot sa Ginoo ba. Busa mingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Og nakaila kita sa iyang amahan o ginahan? Busa nganong miingon man siya, nga siya gikan sa langit. Kung ato ba ning atong sabton ba, mga suking tigpaminaw ba nga, kini mga tawhana day, wanin mo ilang nga si Kristo, mao ang Diyos nga nagpagkatao. Diyos gikan sa langit nga nagpagkatao.
Okay. Klaro kayo gingon, no? Ang mga Hudyo nagbagulbol bato kaniya kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Di sila mutuo nga si Kristo gikan sa langit. In other words, di sila mutuo nga si Kristo Dios. Kadtong Dios nga nagpagkatao nga suking tigpaminaw. Busa miingon sila, dili pa siya si Jesus sa anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan, busa nganong miingon man siya nga siya gikan sa langit. So ang ilang pagsabot sa Ginoo, ang ilang pagtanaw sa Ginoo, nga tao ra gyud ang atong Ginoo, kay anak man siya or anak man siya ni Maria o Jose. So ang ilang banglantaw, tao lang yun si Jesus. Kaya wa man nila tuhuy nga si Kristo gikan sa langit, siya ang Diyos nga gikan sa langit, nga nagpakatao, pangasuking ting paminaw. Okay. Ato lang po nang ilagpitan, kay naman po yung mga igsuon nato nga musupak ra ba ni anang pagka-Diyos sa atong Ginoong Jesucristo. Okay. I hope nga ila ning mapamalandungan pag-ayo. Busa miingon sila, ay, taysa, manan eh. Padayon ta, tudling 43. Si Jesus mitubag, iyaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako, gawas ko ng amahan nga nagpadala kanako. Magdani kaniya. Og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan og makakaton gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nagakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ayaw gyud ni kalimti ning tudling 47 nga sa gingon sa Ginoo, sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Unsa may iyang gitumbok diri nga kinahanglang tuuhan nato aron makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Well, atong basahon sa tudling 48. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Kinahanglan gyud ta mutuoan kay kung dili ta mutuoan dili man ta makabaton og kinabuhing dayon mga suking di paminaw. Kinahanglan mutuo gyud ta aning iyang giingon nga ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Unya, Ginoo, saan man namo ka kung pan ka? Well, atong ipadayon. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Sa tudling 50, ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Spiritual death ang pasabot ani dili ni physical death, ha? Kay kita tanan mamatarong o dili mo undergo mangyutag kanang physical death. Ang ipasabot sa Ginoo ning dili mamatay is spiritual death. Kana bang muantihay ang grasya makasantos dihay kanimo kung makasala kag mortal. Biyaan kas Ginoo mo separate ang presence of God dihay kanimo mo nang giisip na kang patay bisan buhi pa ka, no? Sama atong biyudang mapatuyangon diha sa unang Timoteo 5:6. Bisan buhi pa giisip na patay tungod kay naglunang sa kasalanan, no? Spiritual death ang pasabot ani kay basin inyong debatihon bang Ginoo ba? Ingon mo nga diha ka. Di may mutuoan na hoy. Nga ang mukaon anang pan dili mamatay kay pagkadaghan man niya nag tambong-tambong sa misa. Oh, si kalawat-kalawat pero matay man lagi gapon. Physical death na mga suking di paminaw, dili na spiritual death. Okay. Well, ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag si kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Spiritual death ba ni mga suking ti paminawa? Dili ni physical death. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod. Yeah. So gitudluan ta nga ang pan kinahanglan natong kanon og unsa maning pan na dili ni kining pan des bakery gikan no kanang matata sayo rin mag-ilog ta dito palit ta dito sa bakery pan kay maunaw niya tag di niya ta kapalit. Dili ni kining pan nga kanang atong mapalit des bakery, no? Kay giklaro ni Kristo unsa ning pan. Dire ingon siya, og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod, iyang lawas.
Yang lawas. Aron mabuhi ang galibutan. Nya, pagsultis Ginoo ani unsay nahitabo. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudeo. Saon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Ang utana sila. Siguro nagunahuna na sila sa mani tudluan man taan ng cannibalism. Pagkanon tagtao. Dili. Dili mga suking tingpaminaw. Giklaro man ng Jesus pa. Okay, atong ipadayon. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Nasamot yun noon mga sukig tigpaminaw. Ang ilang hunahuna siguro dahil ani, hala, cannibalism ni, kining gitudlo aning tawhana. Kay pakanon tag tao, paimnon tag dugo. Hala, naon sa ni, wagin sila ka sabot. Say pasabot sa Ginoo mga suking tigpaminaw. Ato ning ipadayon. Klaro man yun niyo. Si Jesus ningon nila, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon na ining maong pan, mabuhi sa dayon. Mga suking tipaminaw na ikinahanglan na itong pagtuo. Dili lang kay magpabunyag ta. Bunyag usana sa sakramento. Munang magpabunyag ta. Pero napailain dahil sakramento. By the way, anong sakramento? Mingon na ba dahil ng uban? Ang tuwa mo ng sakramento mo na sa Bible. Litra por litra mahimong ang pulong sakramento di mabasa sulod sa Bible. Pero ang meaning madhawat nato. Ano man sa may sabutan na sakramento. Sakra means balaan. Ment means timaan. Ito pa kung hubaro nato ng sakramento, no? Kung sa may pasabot ana balaang timaan. Ya kanang bunyag di ba na balaang timaan. Bala ang timaan, makita man. Ang timaan, makita. Nang bunyagan ka, makita man na. So, timaan. Ya, dili man na evil mark or timaan. Bad mark. Di man na. Kay, Diyos nun man na, ubalaan man na nga timaan. Muna nga, gituwag na ito, sakramentos kinat sila. Muna yung balaang timaan. Sakramentos kinat sila. So, di na ginahanglang basahon ng pulong sakramento. Ika ng pulong sakramento, bala ang timaan, may butos-supot na. So, wala, bala ang timaan, bunyag, dili kay bunyag ra. Naagali kami niyoon po, kanang kasal. Napo tayo separate topic na mga suking di paminaw. Then, karon dirita sa ining bala ang timaan o sakramento nga kanang Eucharistia. Kana bang ipakaon yun ni Kristo yung lawas o gipainom yung dugo, pero wala lagi masabti lagi. Ini mga tao din kaya itong gipasa mga suking di paminaw. Muna nga ato ning daltagon pagayo og mga suking ti paminaw. Noon na pamantay mga pila ka minutos. Pero sayod ko nga din ako ni mahumandayan ron kay kinahanglan na espesyalan nato ni pag-ayo mga suking ti paminaw. Di nato ni dalion nga kanang panglaktawan lang nato itong ubang importante mga punto. No. Inani mga suking ti paminaw. Once we become members of Christ family, He does not let us go hungry, but feeds us with His own body and blood through the Eucharist. Humanta mabunyagi o humanta mahimong sakop sa pamilya ni Kristo o pamilya sa Diyos mga suking tipaminaw. Watahon tapasagdi nga gutumon ta diha. Ya sa dihang nahimo ta nga sakop sa simbahan, pinagis bunyag,
Wala mo buot ang Ginoo nga magutumon ta diha. Wa tay pagkaon. But feeds us with His own body and blood through the Eucharist. Pakanon yun ta. Siyang lawas kayo dugo, paimnon kayo kita. Pasalig man to niya ang mukalawatan niya, kabatunta o inabuhing dayon. By the way, ikadto biyang pangutana, no? At ang ilang yun, no? Nga ato yun na may isgutan dire, no? Tingali, ugma na yun na ato na tuki pag-ayo. Nga naman, tuod nga ang ihatag pari, pahan raman, o usteya raman, wa may bino. At ang hining yun na ugma, kaya i-discuss na ito ng pag-ayo mga suking di paminaw. Naarabol sa Bible na, ano itong mga basis, ana. Ano ito lang kulo, ana, because of the power of God. Bisag usa lang imong kalawaton anang duha, kompleto na. Mula na akong clue ninyo mga suking di paminaw para makuha gina ninyo. Okay. So ang simbahan, importante kayo gyud. Kay mo na'y gipialan si Ginoo nga mo apod-apod. Niya ng kanang pan nga inikao na ito makabatuntag kinabuhing dayon. Mga suking di paminaw, yung nabilin mga minutos ato na igahin sa atong mga pahibalo. Heavy aninyo kalimti ang atong Global Catholic Network kung EWTN, Eternal Word Television Network. Nana siya sa atong mga cable. Walang ko kabaloon siya ng channel sa inyong cable kay depende man na sa inyong cable operators asa nila gibutang ng atong Global Catholic Network. Ug niya kung mangutana mo on sa website sa atong Eternal Word Television Network, simple ra kayo type ewtn.com. Dayon enter dayon. Gawas din ang website sa EWTN. Okay, well, another website, no, ang Library Gud ni Veritas sa internet, no, catholic.com. Simple ra kayo, type catholic.com, dayon enter. Then kung gusto mo download og mga MP3 files, past programs na sa Catholic Answers, no, English lang hinuna mga suking di paminaw. Maka-download mo, libre na, no? Dito lang, click lang archives up to current kay ang mga program diha nga na-upload kuan gikan pa niya tong 1998 up to the present. Maka-download mo niya na kapili mo. Okay, mga suking tigpaminaw, kung gusto mo mangutana diri sa tulumanon, ang atong cellphone number 0918-5497-065. Atong usbon 0918-5497-065. Ang atong telephone number 212-6200. Okay. Ato ning dapuson pinagi sa pagbasa gyapon sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring in the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by giving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pagasuking tipaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong sulugoan sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Duondoyano Senior alias Veritas Moingon. Hangtod og mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen.